gumawa sa finals. Nag-decide ang finalist nga makuban para laban sa Combal Republic Clan. So, flip trip promo battle of the night. Let's battle. Flip trip lingong gogo. Yeah. And pilay-ilay na ako. Ulay dugay. Sa kuwang wala. Repen. Boys and Clan. For amigos. Sa lingong gog para kay Banlog Dowlems. Pakyo, bagaan. Damay mulat! Yo. Yo. Sa kwarto. Repen. Combal Republic Clan. Lingong gog para kay Barumbado o Galmer. Woo! Sino gusto mo na? Sila. Yo. Champion ko sila. 1 minute and 20 seconds para sa Boys and Clan kay Dowlems. Yo, what the fucking barumbado? Dagway pa na, murag make up sa sinulog. Yo, hoy! Kaski kag sungo! Nawa yung baba, naingog pato! Masa ba na? Ongo, alien. Mga tao nga, puros na, dagko og ulo, puros mga hangin. Sulod ang hangin. Yo! Kamo, bago ka mundo kasi Montevista, gaya-gaya no eh! Lampasuhod ka nito! Yo! Barumbado! Feeling kay ka nga gwapo? Gwapo pa man kay sa imo si Wangso? Yo, pero balita na ko, igsuunda mo. What the fuck, di ko katuo. Kamo, ay ikaw, dikit-dikit na po daw ka kay Boysen, kay Yingbo. Pero kabalo ba ka nga, ikaw, bago pa lang ka MC Flip Trip MC diri sa Montevista, mao sa luhod sa tubangan ni Banlo. Kailan ka na ako champion diri, kaganina lang. Pakyas imong pagkatao karon. Pakyas imong mga tira karon kay tao lang. Kani tao lang. I don't care. Baho kag baba, na kay bad breath, take care. Omnicare. Sukat tong bata ba siya isa ra yang pahumot. Tender care. Yo, Tem. Ilaw lang ha. Ulang banat para sa Combal Republic Clan. Tang ina mong duha. Sigin saman mo, mutira sa amua. Ang ina ka, lapad kag nawong, pero waka baka katilaw og bisong. Ano po, baka baka pisot baka. Paulisan sa inyo, patuli sa imong papa. Yo, Barumbados in the playa. Tang ina pod ka. Sabi na ko gwapo ka, tang ina, gwapo pa man si Aga. Yo, Aga mulmol na imong tubol. Yo, Barumbados in the playa, tagina, what the playa, fuck you ha, naka-cruise pa ka, Nike muta, fuck you di mo. Yo, ikong gagay na nga ikaw champion diri bago lang di ba? Pero kung ako imong kalaban, wala ra ka. Kining isa, wa pa din sa katilaw bilat, tinuod na. Pisot pa ka, ayo pag alig-alig pag atik-atik sa mo adong kamong duha, pa cross-cross. Uy, kinina nakadungog ko namatay na daw ang buhaya nga si Lolong. Pero kung pangutana, ano naman din engkanto sa talong? Combal Republic Land, let's get ready for the gangbang. Kani among kalaban, patuwaro na mo ni og ilang lubot, pas naka na mong kawayan. Mga animal mong tanan. Oh, abi mo na humana si Barumbado, karon mo ba na tag pinapaspas kuno. Ako wala nag-practice pero akong kalaban naghimo sila lyrics. Oh, kabalo ko nga champion ko, Barumbado. Tira mo, sige tirahi ko ug kana pinatulto nga tira ninyo. Wala ko sa mood karon kay wala ka butoy si Brandon. Yo, motherfucking ganja! Inyong gamit, bulka, mga pobre kaayo mo, tang ina! Yeah, 10 seconds. Engkanto sa talong, kinilapad og naong. Unsa nay? Engkanto sa imburnal. Asa yung mga tibay kaya kung ilailahon? Ayo, gitago-taguan no, mahadlok akong ilaon. Katawan ako
sa inyong duha ba pataka-taka na mo sukol-sukol panghawa mo rin panglayas mo rin basig taga diri mo panglayas mo tangina. Istoryahe ko ninyo. Achiche. Yes. Bigyan mo ang banat para sa Pablo kay Dowlems. Palayason mo ninyo dire mga gago. Nangadto mo dire kay inyong balag gibagyo ni Pablo. Tao ba nimong kauban? Sure lang. Abi ako buang lang. Pero pag sure lang. Yo, nang nimo pagti ka bate. Ingon ka wala ko katilaw bisong ikaw nakatilaw na kagpipi. Yo, wala pa mo na kakatilaw bilat buanga ka. Ingon-ingon pa kag nakatilaw na ka, oh, lubot ka niya. Nanginambog siya kay nasulod na daw yung suman. Kaupan na rin niya, wala siya kabantay kay brown out man. Kami, champion me. Oo. Unya, pa-picture ta ninyo. Para naapod me mga kauban nga nagian og bagyo ni Pablo. Kaning dagwayan mo na gigian ni Pablo. Andak ang dagway ani. Gago. Huwag lasiyon siguro yung panga. Sure ko na pa'y patay sulod dira. Pantog grande everything baho baba ni mo grabe unsa tain na siya. Panglimog bokot putang ina. Yo, magambado. Kung ikaw ang makalaban, igid mi mahutag saway sa imo. Kaysa dagway palang daan sulat na kaayo. Seconds. Dagway pa na pantihin na. Pero katong panting nga regla sa kuang inahan. Naog ni mo murag clown, bagay ra ka sa piryahan. Time. Yo. Ay, ganun ang banat para sa Combal Public Land. Yo. Champion mo dire pa-picture ta balik-balik ka babay. Nagkuyog ang duha, dakog naong lapad og naong dako og agtang. Bagay mo kuyugon, naong pa lang puros agtang. Usa to mo ingon na bagyo hamig Pablo, ang kamo wala relief pods na may konsumo ninyo. May trabaho niyo bay? Ha? Di ba wala? Sugal ko si Margis og 100 ba? Unsa man? Tanawon na ito yung balay ba? Isal na yung haligi ato nabilin. Uy, tabi-tabi po. May nuno sa punso. Unsa man ako mga kalaban, mga engkanto, tag ina ninyo, tirahi ko ninyo, pinapaspas nga saway ninyo. Pero ako dili ko madutlan kay ako na nangaraan, kamo baguhan pa lang. Oh, unsa pa may ikatubag ninyo? Sige, tirahi ko og pinaabtik. Kanang mutira ba nga sabay nga pisot nga naay tiktik. Ningon mo sa ako nga wala mo kabilat og bilat. Wala mo katila og bilat. Oh yeah, tanan mga bitches ako naggusto magpaliwat. Sa porma pa lang layo na kay mo, pero t-shirt na ko fubu. Unsa man yung mga porma hip-hop wear? Oy, bagay mo, dili mo bagay maging flip tripper. Ang bagay sa inyo ha, mahimong boxer o snatcher. Inala sige isaway sa kuha. Sige, banat lang sa kuha kaya ang kalaban nangurog na tungod sa iyang kakulba. Barumbado siya. Yo, tanawa, nagdigo-digo na akong kalaban unsa man kay wanas lang yung nahunaan. Kung saan man ipagtira si Barumbado, pero wala sila na asinso. 10 seconds. Yo! Uy! Nakurat-kurat. Namay kining kalagsandap. Guspad kayo og nango. Ang isa nakurat-kuratan, nagkurog-kurog ang ilong. Engkanto sa talong, engkanto sa imburnal, nagkuyog. Pagbagkuyog, buras lang si Sanggoko. Sanggago! Nike! Uy! Busaryo bay, pero itom. Busaryo bay o piki-piki bay. Asa man nagikuha? Diba sa Musliman? SM gipalit,
sa musliman. Ikaw, ID, murag tigtulak daw og buta. Usa gisaway kay na basta naka-ID, tigtulak og buta. Yo, time. Blast banat para sa Boys and Glelo for Amigos. Yo, akong kalaban, akong kauban, tigtulak og buta, itulak na ni siya. Kanang dagoy mo di ka gusto malaplap. Ayaw sungugay mo kauban nga taga-andap. Mga girls, kinsa gusto saya magpaliwat? Wala. Walay maganahan sa inyo ha, semua magpaliwat. Kadagway palang daan, mura na bilat. Yo. Dagway palang purma palang daan. Utok palang daan nimo. Kabalo ko bulok. Dagway pa na, mura mag-ulok. Yo, unsay grupo ninyo? CRC, Kumbal Republic Land, kaabi na kog country fried chicken. Yo, CRC nahimong si Ipsi. Unsa man ni? Jis 15, tilapis ang bunin ni Libin. Dili si Libby ang kubunay. Dagway ane. Yo, mugay nakagbuwang. Ning ulanan, ingon ang Ginoo tungod sa imo kay pangit to kag naong. Yo. Gisaway ni mo ni. Ah, di magkakapalitan ni. 5 million raman pud ni. Isa pa lang nakalingin, 5 million samot na tanan. Wala gisaway nimo balay na mo, wala na. Basig inyo ha, gitakluban. Ni wala na. Paway na ta, dili na mo pati nungogon kay imong baba perting bahua. Ay katawa na, samot pud ka. Molang ayaw mo pagbuang-buang sa mua. Kay ako champion ako diri ah. Inside dugay ra ko, inside diri ah. Pero unya, tagaan ta mo og mga gamit nako para malipay pud mo pag-uli sa inyo ha. Time. Last banat para sa Kumbal Republic Land. Umulan, no? Uy, tangina, nag-ulan na. Abi na ko. Uy. Yo. Hoy gagong, kabalo ka mong niulan kay wa kay ligo. Sana 5 million, takara tag 5 ra dong. 5 million, ha? Million, 5 million, million nga mani. Mani siyang ate. Kailangan mani siyang ate. Nambilat ba ka ng tinggil kay itong. Uy, bilat! Anong ganako? Ganako daw imong bilat na imong ate. Tanil! Tapos na timbir. Gabi! Abi na ko virgin! Nagpa-virgin lang. Tangin na. Usukol baka sa kuha. Nawala ko sa kong tirada kay lagi dili na tama na. Tanil daw nga na timbir. Pasudlang og helicopter. Grabe kay bay. Pagsulod sa helicopter, abay pagsilod pakapin. Layas mo dia. Wala na gyud. Time. Flip trip, palingog mo sa ato nga promo.